Dibuhat man tanan pero wala pang konegi si Put. Dalaan pa na ako sa mga tsokolit. Mga bulak. Sabot niya magkita mo na pero wala siya ni si Put. Wala sa aning higugmaw. Sa kadugay-dugay na namo karon pa ko na gibinuangan. Lima ka tuig karon pa ko na gibinuangan. Silingan pa gyud na mo ang gibuling. Kato pa yung tigpangayo nagbugas sa balay. Tigpangabuan na sa balay. Maghuwag tubig di manangin. Ya, kato pa yun ang gipuli. Pagdalang may bayana ka. Kung dito palang tungod ng tinura. Blind pa kusbuta. Tara na sila ang gigugma. Kapalit-palit ba ako? Pangit ba ako?